Mga higala, kumusta? Balik kita niining ato ang mga tinagsip nga yugto, isip tubag sa mga suliran ng kinabuhi nga may labot ang balaod. Atong hatagan og pagpasidungog ang usa ka pangutana nga gipadangat nako dinhi sa mga kaila og mga higala nato diha sa mga kaiskinahan dinhi sa nasod sa New Zealand. Niya kita nahiluna sa Victoria Street sa 526, number 526 Victoria Street. O atong tagaan og pagpatalinghog kining pangutana. Ang pangutana mahitungod kini sa visa nila nga gidecline na. But pasabot ang visa nila na expire og ning file sila matud pa niya gidecline ang Section 61 nga gi-apply sa among abogado. Ang pag-file og appeal maoy sunod nga lakang sa among abogado. Mahimo kaning mabali ang desisyon dito sa appeal, attorney. Ato kining hawanan kay murag ako ray nakasabot ini og pipila ka mga nilalang. Ang Section 61 usa ka na ka remedyo aron hangyoon ang pinakataas nga pango sa Immigration Office nga ang imong visa nga expire na or wa na visa, dili ka ipa-deport, hatagan ka og laing kahigayunan nga makaangkon og laing visa sigon sa kakinahanglanon sa imong kahimtang. So ang Section 61 mura-mura kini og hangyo dito sa labang pango sa maong departamento. Mayning higayuna ang departamento mao ang Immigration New Zealand. Ug ang imong pangutana, gidecline ang Section 61 nga gi-apply sa among abogado. Ang pag-file og appeal maoy sunod niyang lakang. Ya mahimo kang mabali ang desisyon dito sa appeal, attorney. Ang tubag nining imong pangutana dili kay ang Section 61 dili man kini siya apelasyon. Ikaduha, ang ground, ang mga hinungdan nga mapasaka ang kaso nga iapilar dito sa IPT, Immigration Protection Tribunal, wala malangkob, wala maapil ang Section 61 sa mga hinungdan nga makapasaka og apelasyon dito sa tribunal. Busa ang tubag niini, apilar ang gidecline nga visa or application nga Section 61, iapilar dito sa Immigration Protection Tribunal, imong pangutana, mahimo kahang mabali ang desisyon dito sa appeal, attorney. Ang tubag dili kay dili grounds to appeal dito sa IPT ang pag-decline sa Section 61. Adunay mga 3 or 4 ka mga hinungdan aron madala ang kaso dito sa apelasyon sa IPT, pero wa ma-appeal niini ang Section 61. Na atong sumpayan, nganong wa man i-appeal ang Section 61? Gumikan kay ang Section 61 og ang apelasyon dito sa Immigration Protection Tribunal managsama nga puros administrative remedies. Ang mga administrative remedies dili ingno nato nga duna sila'y tugbang or managpareho nga gahom sa paglili or sa pagbali sa imuhang visa. Buti pasabot nga kung makadesisyon ang labang pango sa Immigration Office,
mao usab ang IPT, ang Immigration Protection Tribunal, isip lain nga siak or sanga sa administrative remedies. Dili ang usa ka departamento himuong pamaagi aron sa pagrepaso or pagreview sa lain nga departamento sa Immigration New Zealand. So ang Section 61 dili mamahimong iapilar ngadto sa IPT apan mamahimo kini nimong ipasaka nga kaso isip review dito sa hukmanan. Dili sa IPT pero dito sa High Court for judicial review. Ug kini abogado na modala niining mga butangan. Ug laing paagi niini mausab ang kung maprueba nimo, mapamatud-an nimo nga nasayop ang immigration officer sa pag-decline sa imuhang visa or katong imong gi-request nga Section 61. Kung doon na kay prueba nga ang officer has been unreasonable, mo na nga pwede na nimong dad-o na nimo dito sa ombudsman. O salamat niining pangutanaha. Hinaot ko nga kini Section 61 doon na ni pagtulunan diha kanimo na ang tubag niini mahimo ni nga apilar pero dismiss ra gyapon ni dito o di ni mabali dito sa hukmanan kay ang IPT dili mo entertain ining appeal gikan sa Section 61. Ang pangutana lain, attorney, kung dunay ipangutana nako ang pulis unsa may angay nako ang buhaton. Ang angay nimong buhaton, primera lugar mao ang pagpangutana sa pulis kung ikaw usa ba ka suspitsado. Kung pangutanon, kung magsugod nagpangutana nimo ang pulis, unya hinabo nga ang iyang pangutana mahitungod sa imong nasaksihan, ang imuhang mahimo niya na mao na lang ang pag-abag. Kay mahimo ka ng obstruction sa pamaagi sa hustisya. Nakababag ikaw sa proseso sa pagpangaykay sa kamatuoran kung dili nimo isulti ang imuhang nasaksihan. Pero kung ang pangutana imong madungog gikan sa mga pulis, mao ang pagbitad kanimo ngadto sa krimen, may tawag mga incriminatory questions. Pangutana nga mamahimong isagol ka na, ilambigit ka na, bitaron ka na dito sa suliran. Ug mamahimo kang taralo ni ana imo nang katungod sa pagpangutana kung suspitsado ka ba sigon sa ilahang interview nimo. Sa panahon nga ilang ipahibaw nimo nga ikaw usa ka person of interest, bot pasabot suspitsado, lainon lang nila pagsulti. Person of interest, mamahimong ikaw usa sa mga isuspitsahan, no? Niyan ang higayon na nahunong na ang imong obligasyon sa pagpanubag kanila gumikan kay mahimo namang imong dad-on or mahimo namang imong hatagan sila sa tubag nga mao'y makadala kanimo ngadto sa pagkahitumpawak. So dili ka obligado nga mohatag kanila mga impormasyon nga makahimo kanimong alaot o magsagubang ka sa malisod nga pagsulay. Ipahagi ang proseso sa police investigation o sa judicial process. Daghang salamat sa imong pangutana o una nimong hunahunaon kung suspitsado ka ba sigon sa ilang pagpangutana. Kung dili, libre kang muhatag sa tubag sigon sa ilahang gipanaad kanimo nga dili ka suspitsado o person of interest. Laing pangutana gikan kini sa
Matud pa niya, attorney, nganong miingon man ka nga dili mahimong ibilin ang pet nga binuhi didto sa will sa tag-iya. Wala ko moingon nga dili mahimo. Ang akong giingon nga dili angay nga ibili nimo ang imong binuhi nga mananap or pet didto sa gibinlan sigon sa will and testament. Ang akong giingon dili angay. Lahi ng pagkasultiha nga akong giingon dili mahimo. Ang akong makatubag nimo na mahimo. Pero ang imong pangutana nganong maingon ka man nga dili mahimong ibilin ang pet. Gibilin na dito sa will sa tag-iya. Ang pagbilin og mananap or pet sama nining iro o iring ba o kabayo, buaya, bitin o unsa mang matangas mananap nga gibuhi sa testator or nagbuhat sa will. Ang akong giingon sa usa nato ka seminar nga dili na siya angay nga ibilin kung walay pagtugot sa gibinlan. Timan nga ang pagbilin og mananap usa ka na ka tulumanon. Mamahimong ipahamtang nimo ang usa ka buluhaton ngadto sa imong gibinlan. Muna nga nagkinahanglan kita ni ana og consent o pagtugot gikan sa tawo nga gibinlan. Dili kay imo lang na ditong ibilin. Timan nga kining mga pet, mga buhing mananap kini nga nagkinahanglang alimahan. Nagkinahanglan usab kini silang pagkaon. Og mamahimong imo sad ni silang patambalan sa panahon nga kini sila magkasakit. So dili ni mga angayan nga butang nga imong handos ihatag dito sa imong will. Mamahimong imo kining butang sa imuhang will kung kini usa ka tulumanon, sigon or bugti sa imong gihatag nga salapi or pabor or usa ka kabtangan sama sa tao nga imong hatagan og dakong salapi or bahande apan dunay kondisyon nga siya mobuhi sa imong or kadtong pet or kadtong binuhi sa testator or nagsuwat sa iyang will. Timan nga ang will butang kini nga dili diha mahinabo sa panahon nga gisuwat kini. Muna nga og atong paminahon pag-ayo ang ako ang gipamahayag nga ang sagad mahitabo sa mga binuhi. Kini bang gitawag natos in English nga pet. Sagad sa mahinabo nila mo predeceased ni sila. Predeceased but pasabot mga matay pa ni silag una kaysa tao nga nagbuhat sa will. So sa panahon na sa distribution of will, nag-una pa ni sila kamatay ang mga binuhi kaysa tao nga nagsuwat, mao nay sagad mahitabo. Ako moingon nga mao ra gyud na mahitabo. Unya unsa pa may imong ihatag dito sa nasuwat sa will nga ingon pa dito ihatag nako ang iro sa ining tawhana sa panahon nga nawa natong testator ang iyang binuhi nilang buaya. So di na nimo na mahatag, ademption ang tawag nina sa will. Muna nga akong giingon dili angay nga ihatag ang mga pet or i-assign ang pet sigon sa kabilin diha sa will. Mamahimo kini isip kondisyon nga doon na kay ihatag nga bahandi sa tao og imo siyang kondisyonan nga siya mobuhi anang mga binuhi. Dili kay tagaan lang nimo siya og tulumanon. Gipabug-at lang nimo ang iyang kinabuhi wa nga walay tugbang. So daghang salamat nining imong pangutana og hinaot ko nga inyo gihapon kining sundan ang ato ang mga tinagsip saysay mahitungod sa balaod og sa tinugkaran sa kinabuhi. Kini si Paul Alforque
nga niya mahiluna sa Hamilton Street, 526 Victoria Street, Hamilton City, Hamilton CBD. Ug ipada ang inyong pangutana dinhi kung naa mo'y mga butang nga kinahanglan og dugang kahayag. Ako moingon nga pabilin sa pagnunot niining ato ang mga ginagmayng tagsip o uban sa pagpanghinaot nga kamo anaa sa maayong panglawas kanunay. Daghang salamat.